and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Gusto kong ikaatubang siya. Wa pa, Chief Devon. Pero nakuha na sa atong mga sakop ang iyang asawa. Nga mo'y atong ibugtik sa iyang pagtahan nga rika nato. Kana, naaraman din na maayo kay gigamit ang gini mo ang imong utong kretsina. Kanunay kong gigamit ang akong utok, Chief Devon. Ang ako nga gisuwayan ko lang unsa ka sincero si Matt sa atong pundok. Well, kanang bahin na gusto ka. Siya imong gibuhat nga pagsuway kaniya. Kay pinaagi ni ini, may bawaan na to kung unsa gid siya ka sincero sa organisasyon. Salamat, Chief Devon. Kano sana ko may bawaan na nakuha na ninyo si Jan. Kung makuha na siya na mo, Chief Devon, pahibawon tadayon ka. Bisan kiunsa nako sa pagkauna o pagsabot. Sa paglimon, di dyan nako kunhain sila si Jess. Ug ingon man sa iya mga sinultihan karon. Nasabot nga mag-inampingon siya nga rin ako. Ug the way nga nag-iskot siya sa paggawa ni Jess. Murabag may kalabutan ko. Shit! Naibaw ko. Wa na gid siya mosalig pa nako. Naibaw na ka siya. Nga usa ko ka miyembro sa Lighters of the World. Ubahin sa kalit na paggawa ni Jess. May kalabutan ka ni ini ang organisasyon. Duna ka. Buhata dayon ninyo barak ang angay buhaton aron makuha na ninyo katon John Carlson. Nagpaabot ang atong mga labaw sa akong tawag kung makuha na ninyo siya. Okay. Okay, bye barak. Naghinam-hinam na ko makita ka, John Gregory Carlson. Si Matt. Siya kini mitawag. Hello? Mitawag ka, Matt? Madam, may kalabutan ang organisasyon sa paggawa ni Gislyn nga asawa ni John Carson. Huwag nga nun nangutana ka, Matt. Buotan ko masayod, madam. Kay mitawag si John ako. Ug nasabot kong murag sa iyang mga tunada siyang sinultihan. Murag siya nagpasabot nga may kasayuran kong kay ning kitabuwa. Og nahadlok ka ba niya? Wa ko mahadlok niya, madam. Ang ako lang... Kuningnon ko ikaw. Nga nakuha na siya sa akong mga tao. Unsa man? Ha? Oh, wa, madam. Gano? Interesado ka niya tungod ni Jan? Madam, Sa inyong kasudi dyan, nakapangutan ako. Naglisod ka pagkuha niya. Mas maayo pa ang uban ko mga sakop. May resulta dayon. Dili sama nimo nga hangtod karon. Wa kagyo nahimo. oh, Matag karon og unya. Makuha na sa akong mga kasaligang sakop si Jan. Pero may panahon paghihapon ka. Mahimo pang maunhan mo sila. Kinsa sa imong mga sakop ang nagkakuha ni Gislyn, madam? Ug diin ninyo siya makuha. Ngano, imo siyang i-rescue para ni Jan. Oh, madam. Dili na kinalang masayod ka man kung kinsay nakakuha niya. Ang mahinungdan nga siguro nang makuha gid nako si John Carlson. Suma sa video footage nga akong nakuha sa CCTV sa among silingan, Butchak. Hilom dahi nga migawa si Jess. Tingali, timing nga nagluto ko sa kusina. May kahiubosan ako.
Naglagot siya nga buot na usab kong mubalhin mig pinuyanan. Ug diha na day duol sa among gipuy-an ang duha ka tawo nga nagpatuo nga mga opisyal sa subdivision. Nga una niyang gikasulti nga mga few hours sa wa pa kini mahitabo. Gipugos siya sa pagpasakay sa itom nga van ug kay buot kini musukol. Ila kining gidapatan ug nakita sa video nga nawad-an si Primot. Pero, di ba matun na po? Matun sa magkwadya nga nagpantay sa duha ka gate mismo sa subdivision. White itong nga van na may gawas. Pero sa kita po ka? May pangagpas ko bro. Nga may laing sakyanan silang daog posible nga ilang gibalhinan ni Jess nga wala panimot. Ug may posibilidad sad. Dakog posibilidad. Nga may mga taga diri sa subdivision nga sakop sa organisasyon ug mo'y nakamonitor mo diri. Dakog posibilidad po. Nagagabutan ang organisasyon. Ug may intelligence report ko na ibuwan. Nga daggal sa dinisato. Ug kasagara nila, mga negosyante. Bawa bro. Kisabit ang iya sa mga subdivision bro. Usa ka babae nga negosyante bro. Nga may dugong Chino. Mrs. Tikay Ang. Sangan pa niya na bro. Suka mo na ta. May dawi bro. Magkita na. Ang langko rami. Hain ka magkaroon kay pikapon ka na mo. Di ako kasbay bro. Ay pagkapiyansa bro. Tingalig may nagkatang ni mo diyan sa inyo. Para si Gislin. Wa kumadok nila bro. Tungod ining lang gibuhat. Makikamatay ko nila. Bisag karon pa dayon. Ayaw pagpadala sa magkapungot bro. Kinahanglan pa niya pong ibutang sa siguro ang tanan. May akong pagsabot bro nga wari-wari. Kay gitaho ko na kini sa kapulisan. Ug may mga pulis na sa palibot sa subdivision. Gisuwayan ko untang pagkontak sa Claville. Siya untay akong giunas pagtawag. Pero dili sa magkontak. Bisang tuod may mga pulis na niya bro. Ayaw gawin pagkapiyansa. Kaya wala masayot. Nga usaan na nila. Sakop sa organisasyon. Expected ko na bro. Kaya dagang sakop sa military ug kapulisan nga miyembro nila. Yes bro. Pero napag niya po'y dagang mapili. O lang tinarong silang pagpervisyo. Sayod ko na bro. Tingalig may problema na po si Claville. Ang wala magkontak. I don't know. Basta kaya di na siya magkontak. Ako posibilidad bro. Matawag yun mo ang mga taong kita pa Gislin. Nag-expect ko na bro. Ganihar ko nagpaabot. Pero hangtod karon, wa pa'y nanawag. Sige bro Jack. Bye na. Nagpahingo na biniha. Pabot kami. Okay bro Chuck. Magpaabot ko ninyo. Waysa? Naibaw ka bag unsa ang dakong kadaot nga nahimo sa imong bana nga si John Gregory Carlson sa among pundok? Ha? Nahibaw ka ba? Gusto na ako tabot. Ayaw ko niyang hingayin eh. Kung unsay atraso ni John namo, atraso mo usab kini diri ka namo. Maong mag-antos ka hangtod sa imong kamatayon uban sa imong bana. May pipila ka pulis nga niya. Nag-imbestigar sa insidente. Lain og tinanawan ako. Kung mutanaw ko nila, kalitsod silang muling iyo. Di ka kumpiyansahan kini mga tawana. Kaya tingalig sakop sila sa organisasyon. Wa pa sa moabot sila sa Jack ug mga kawanan. Hain na ka sila. Oh, may nanawag. Numero ni Gislin. God. Hello, Jess. Gislin. John Gregory Carlson. Hello, kinsa ni? Hi, Jess. Hi siya. Unsa inyong gibuhat niya? Dili na mahinungdanong masayod ka kung kinsa ko. Ang importanteng paminawon ko nimo. Sunda kung unsay buot na kung ipabuhat ka nimo. Kung gusto ka bang makitang buhi ang imong asawa nga si Gislin John. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!